Gihigtan o kadina, kibilanggo pa, si Paul agsalas wala maluya. Panahon na aron itaas ang atong tingog, niawit sila o pagdaig kaniya. Gusto sa Diyos na dungog na muawit ka, sa diha nga ang mga balod, muhampak kanimo, bisan nagpila, mga panangan ang libot nimo, siya ang paglaom nga imong nakita. Gusto niya nga muawit ka. Gusto niyang matungog atong pagdahig sa panahon nga malipayon ta. Apan kung kini matapunan sa kalistanan, gusto ni Jesus sa ihapon muawit ka.